Guys, makuha na po dito pamahon guys, mga kuratsa. Ngayong bunta guys, muamig paon kay manguratsa min niya. No? Kuratsa. Ang kuratsa ay kurat, pero makakaon mo na, tikig mo dito. Kaya high blood. Gahit mo na gina eh. Bantok kayo ni guys. Laka ko ni kanya. Ito ni ito. 20 kapinggo. Matuan mo na. Tinaw na kayo. Magbatas tinaw. Bari to, bari. Awire. Matuan ang isdaan. Oo, ano na. Dili. Video ni wag, video yung Ay. salitan. Sige, okay ra. Sobrang ako guys. Tuboy pud gamay. Sobrang ako ay pamahon guys. Oh, dagko ay tuloy guys oh. Sugo na gyud. Nakadyo. Matuan lagi na. Tago lagi mo lang siya. Oh. Pahit na bugas ani guys. Hey guys, pamugas ni mga guys, pamugas. Isod kay ning pobre. Mora ni panginabuhi gyud nga pagsulay ba. Laut gabi laut buntag ni guys. Ano na tagura ka buk asawa. Among kauban guys sa Tos Cagayan ng larga man tuad to ng mga ugulan. Das kay kay no. Malangsi, gara no. Kaya pa do daw. Paano man guys, ang isda ko eh. Oh, inuod na. Inuod na ba ang kinaog kuratsa? Bari. Terus kapon man ni guys. Bari. Tumbi ng tingga. Kuha ni mo pwede. Wala pa. Oh, ito buya. Uyok man. Sige lang. Inspirasyon ko. Oh, barator to. Tapos sila ni. Mira. Oh, para. Ariya. Guys, pularok ni guys.
Itam ni bugas ni guys. Sabi ang duhaw. Oh, duhaw yun. Guys, kaya namuti guys. Plus kay sila kay agi ani kon. Lagu daw sagol ang duhaw. Patay. Yun. Di magbisay katagatan. Sabi kini namatuhan. Oh. Sobra. No? Ada ko ay ang duhaw oh. Ako ang tuloy ni kapita oh. Tulong gina siya ka naman. Ano ba mo nang iglas di kayo no? No? No. No. Mo ano dunggan kan. Dunggan ba. Gamit. Ipon na mo adyo no. Muna. Dapat lang si Pangubara ni. bare.
ko na. Siguro. Ano kayo no? Ano kayo lang itong ba? Tagkan lagi niya. Oh, kumuti oh. Gusto mo ito ba yun eh? Mga palaran sa gara ni Gito. Malikos din ako anong pamana. Malikos. Lalong na itong ka na ito adaan. Di ariyahan pagay na ito. Okay, panara. Wahai. Turut ang gasolina wala. Puno sa pagsulay. Saan po kuha ni? Ha? Di-start na ng video lang. Ha? Saan po kuha ni? Pero mga guys, luhi kayo mga pobre tao no, huling kamot yung loud. Oh. Mo niya mong makinista guys oh. Ting luya kayo. Oh, luoy nga luod. Luoy nga luod ni. Giluoy og kinaog kuratsa. Oh, guwapo kayo no, guwapo. Guwapo kayo guys, oh.